Mateo Kapitulo 19. Tudlo mahitungod sa pakigbulag. Ug sa natapos na ni Jesus ang pagsulti niining mga pulong siya mipahawa sa Galilea ug miadto sa Judea sa kayutaan niini nga batok sa Jordan. 2. Ug misunod kaniya ang mga dagkong panon sa katawhan, ug didto'y iyang giayo sila. 3. Ug dihay mga Pariseo nga miduol kaniya, ug misulay kaniya pinaagi sa pagpangutana nga nanag-ingon. Alang sa usa ka lalaki, uyon ba sa kasuguan ang pagpakibulag niya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? 4. Siya mitubag nga nag-ingon. Wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sukad sa sinugdan nagbuhat kanila nga lalaki ug babaye? 5. Ug nag-ingon, tungod ni ining maong hinungdan, kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug ang iyang inahan, ug makig-ipon siya sa iyang asawa, sa ilang duha ug ang iyang inahan, ug makig-ipon siya sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. 6. Tungod niana, dili na sila duruha kundi usa. Busa ang Dios gihiusa sa tawo, dili pagbulagon sila. 7. Sila maingon kaniya, nganong nagsugo man lagi si Moses sa paghatag og sulat pamatuod sa pakigbulag, ug sa ingon ni ana ang lalaki makabulag na sa iyang asawa. 8. Kanila mitubag siya nga nanag-ingon. Tungod sa kasugutsuton ninyog kasing-kasing, gitugutan na lang kamo ni Moses sa pagbulag sa inyong mga asawa, apan sukad sa sinugdan dili mao kini. 9. Ug magaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa, gawas kon ang hinungdan mao ang pakiglawas, ug unya mangasawa siyag lain, nakapanapaw siya. Ug ang mangasawa sa usa ka babayeng binulagan, nakapanapaw. 10. Ug ang mga tinun-an miingon kaniya, kun mao kanay kahimtang sa lalaki labot sa iyang asawa, maayo pagdili na lang mangasawa. 11. Apan siya miingon kanila, dili ang tanang tawo makasagop niining sultiha, kundili sila lamang nga gikahatagan sa katakos paghimo niini. 12. Kay adunay mga lalaki nga yunoko ng daan sukad pa sa ilang pagkahimugso, ug adunay mga yunoko nga ang naghimo kanilang yunoko mao ang mga tawo, ug adunay mga yunoko nga naghimo sa ilang kaugalingon nga mga yunoko alang sa gingharian sa langit. Ang arang makasagop niini, pasagupa siya. Ipanalanginan ni Jesus ang gagmayng mga bata. 13. Ug dihay mga gagmayng bata nga gidala ngadto kaniya, aron tapin-an sila niya sa iyang kamot, ug iampo sila. Og gibadlong sa mga tinun-an ang mga tao.
14. Apan si Jesus miingon, paduula kanako ang gagmayng kabataan, ug ayaw ninyo sila pagpugi, kay ang kingharian sa langit ila sa mga sama kanila. 15. Ug iyang gitapian sila sa iyang mga kamot, ug unya milakaw siya. Ang dato ug ang batan-ong punuan. 16. Ug tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo, unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon? 17. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Anaay usa lamang nga maayo. Kung gusto ka musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. 18. Kaniya nangutana siya, hain man niini? Ug si Jesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak. 19. Tumahod ka sa imong amahan ug inahan, ug higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. 20. Ang lalaking batan-on miingon kaniya, kanang tanan ako nang ginabantayan, unsa may akong kulang? 21. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, kun buot ikaw mamahingpit, lumakaw ka, ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin ihatag sa mga kabus, ug makabaton kag bahandi didto sa langit, ug unya umanhi ka ug sumunod ka kanako. 22. Ug sa pagkadungog niini sa batan-ong lalaki, siya mipahawa nga masulub-on kay daghan man ugod siya katigayunan. 23. Ug sa iyang mga tinun-an si Jesus miingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga igakalisod unya sa usa ka tawo igakalisod unya sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. 24. Ug sultihan ko pa usab kamo nga masayon pa sa kamelyo paglusot sa mata sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. 25. Ug sa pagkanungog niini sa mga tinun-an, nahitingala silang dako ug miingon, nan, kinsa man di ay ang arang maluwas? 26. Si Jesus mitan-aw kanila ug miingon kanila, sa tawo dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. 27. Og si Pedro misulti sa pagtubag nga nag-ingon, tan-awa, gibiyaan na namo ang tanan og nanagsunod kami kanimo, nan unsa man lang di ay ang among makuha. 28. Kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga sa bag-ong kalibutan, sa diha nga ang anak sa tao magalingkod na sa iyang mahimayaong trono, kamo nga mga nanagsunod kanako magalingkod usab sa napulog duha ka mga trono, ug inyong pagahukman ang napulog duha ka mga banay ni Israel. 29. Ug ang matag usa nga nagbiyag mga balay o mga igsoong lalaki o mga igsoong babaye o amahan o inahan o mga anak o kayutaan tungod sa akong ngalan magadawat og usa ka gatos ka pilo o
panunod sa kinabuhing dayon. 30. Apan daghan ang nahauna karon nga unya mga ulahi ug ang nangaulahi karon nga unya manag-una.